MN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw siyang kaagi karon? Maukining usa ka lalaki nga taga Kakao Hilungus Leyte. Ang itong matatampo nagdasangan nga Venancio. Pedroy, kuya ito na. Asam ta bay? Namay misa ron sa ito kapilya. Simba ta. Sige bay. Bay, Pedroy. Kita ka surang kita. Unsa man, virus Kanang nagdinggo sa unahan ba? Benjima wala. Si Jima to na. Hindi ko man sa misa bay. Ako siyang pag-istoryahan. Kumusta, Jim? Oy, Dudoy, ikaw man ko di ay na. Di ka gikan, Jim. Nga, karon pa mo makita ni mo balik din, Hindi to kog maasin, oy. Maudi. Ay nga, wala ko makita ni mo din, Oo, nanginabuhi in town. Nya, mo balik pa ka? Paminawon lang, oy. Ay, mag-story lang ulit tag-usaba doy ha, kay mo paulit na mi. Sige, Jim. Pedroy, cuman, kuya ito ron. Asam ta bay? Paso mo ron, Jima. Usay mo paso ko? Balik may bao nga. Nakalindatam na si Jima rin sa itong lapit. Nga, siya mo iray na. Mao ba bay? Lagi. Yan saman, magto ha? Sige bay, ngadto ta. Bay, tara ba? Sao, bay? Wapa ka si Jima nga ni Paso sa. Oo bay. Kuwapa ka siya. Kapal lagi. Saan ka niya? Hindi ko man sa koronasyon bay. Ako doon si Jima. Congrats, Jim. Ay, salamat, Doy. Ikaw wagid ka musulti nga. Kandidata di ka din sa ato. Ya, ikaw ba gidang reyna? Kalit-kalit magud to, oy. Mawag ko makabalibad. Yan na ikaw ko sa presidente sa kapilya. Mao di ay. Unya, asa naman ka? Mapauli na ko. Pwede unya na ka mo pauli? Na ko isulti nimo. Okay ra. Ato sa tasa unahan na. Mangita taga atong kalikuran. Unsa din mong isulti na ko, Doy? Unya, di ka masuko. Dili mo ka na binuang. Dili, uy. O sige, unya, unsa man na? I love you, Jim. Dudoy. Mao na tinuod, Jim, Sa gagmay pata, may pagtanaw na ko nimo. Ug hinaot nga, dili ko nimo pakyason, Jim. Musulti lang sa kunin mo sa tinuod, Doy, ha? Ganahan man sa kunin mo. Kung mo na, gisugot pa ko nimo, Jim. O, Doy, uyab na ta. Salamat, Jim. Salamat kayo. Oy, haya ko ni mo, bay. Kauyo ba mo, Jima? Di pa isabi daw kay Gubay, nga gisugot akong Jim, Good luck yung relasyon ba yan? Salamat, bay. Ay, Doy, manangid ay kunin mo. Unsa man na, Jim? Mubalik ko sa maasin. Nga naman? Kinahanglan nga mubalik ko sa akong trabaho, good. Mo ba? Kanusaam ka mo balik? Ugma. Sige, Jim. Tagin lang ko si mong address, bay, kay musuwat lang unya ko nimo. Sige, Doy. Nya, amping dito, Jim, Ikaw sa Doy, ha? Amping din, hi. I love you, Jim. I love you too.
Agoy, mao day gaguol ka ng naong ni mo do, kaya balik di si Jimas Masin. O ba, Rosel? Ay, mingaw din malayo ang atong uyab, eh. Ay, anak na ba? Aw, suwati lang ba, yaron? Matambalan mo kami nga ba? O ba? Kaya ako sa siyang pahibawoon nga, mularga ko Manila. Uy, larga rin ka ba? Mularga ko ba, eh. Mabalik ko sa akong trabaho sa una. Aron makatigom sa ko. Kaya gusto na sa ko nga magminyo mini Jim, ha? Si bay, amping siyang pagbiyahe po, na. Dali aras panahon, eh. Ha, walang ibaw, eh. Duha na ako kabuan din sa Manila. Si Jim, kumusta mo kasi? Doy! Oy, Ana. Ikaw din, ha? Ganihara ko nagsikig pangita ni mo. Ni Araman day ka din ni, oy. May tuyo ka na ko, An? Di amang guy suwat nga gitonol diri ganin na. Oh, Para imo man di ay ni. oh. Di mo lagi ka. Gemma may nakabutang ini. Gikan din sa kong uyab. Salamat kay Ana. Paabuton di kasi mong pagpaulit. Ang nagmahal, Jama. I love you, Jim. Mayo kay nauli na diya sa amo. Ako siyang bawsan og butangan sa nako telephone number nako sa akong gitrabahoan. Kay basi ganahan siyang mutawag nako. Kumusta naman mo si mong uyab, Doy? Okay raman, An. Nagsige ram gyapon mig sinuwatay. Aw, maayo hinuon. Doy, nanawag niyo mo long distance. Oh, na ako na long distance ni mo, Doy, oh. Kinsa mo yung nanuwag nako? Hello? Hello, Totoy. Oh, kinsa ni? Ako ni Toy, si Jama. Jim, ikaw din eh. Salamat ka, nanawag ka na ako. Kadaya tagod. Naunsa ka? Anong muram kag nagilak? Pasaylo ako, Toy. Ha? Jim, ganun ka? Ganun na ngayon magpasaylo na ko? Di na ko makapaabot ni mo kay Minyo Uno na ko. O, sagot mo niya unon. Lain mga asawa na ko, Toy. O di na ko makabalipad kay nakatakda naman ang among kasal. Unsa? Pasaylo ako, Toy, nga nakasako sa itong relasyon. Wala na ko'y mahimo na, Jim. Kay, kasluno naman ka. Pasaylo ako, Toy. Oo, okay ra. Manghinaot lang ko nga magbalipayon ka o ba niya, Jim? Luoy agad ni mo, Doy. Ay, di lang kita nga limi para sa usag-usaan. Ako pa ni mo, no? Mangita na lang kaglain aron makalimot ka niya. O kinsam-sang bayhanang akong ipuli niya. No, may daghan diha good. Pangita og lain aron makalimot ka si mong uyab. Doon sa mga kadiya, doy. Naginukdok na masyag ka. Mukalit lagsuod sa kong nahuna ang gibuhat sa kong uyab, eh. Ako pa ni mo, no? Manguyab ka sa tong kauban din, eh. Ha? Kinsa bang kauban na to na iba? Ganagod si Ana, oh. Ha? Oo. Naibaw ko ibugay na si Ana ni mo. Panguyab din na. Aron malimot ka sa imong uyab. Tinuod-an. Uyab na ta. O, Doy. Ako na kang gisugot. Muangkon lang ko ni Budoy, ha? Sa una pa man ko ganahan ni mo. Pero, wa ko'y mahimo kay... Saon taman, wa man ka manguyab na ako. O, usa pa, may uyab naman sad ka. Ana, Og manghinaot ko nga,
Makatabang ko nimo nga malimot kas imong uyab. Ha? Magminyo ta? Oan, kana kon musugot ka. Nga nang dili ko taon. Nga nahigugmawang ko nimo, Doy. O gusa pa, sakto naman sa tas edad. Salamat, An. Totoy. Dong, na ako'y balita nimo. Unsa man na, day? Mabdos na ko. Ha? Mao na, happy na di ko mamahimong amahan. Oh, Dong. Yes! Day, amping ha. Kaya excited na kay kong makita sa atong anak. Aray, Doy. Day, naunsa ka? Sakit naman kaya akong tiyan, Dong, uy. Pasi mga anak na ka, day. Dali, dalon ka na ko sa ospital. Dali, aras panahon day sa. Walang ibaw ikatulo ng atong anak nga imong gisabak. Maogi, Dong. Dili lang mahibawaan. Mutulo na ang atong anak. Kay karon ba yung buwan na ang akong gipaabot. Ay, salamat kaya hapit ako maot. Mahapit na lang ko sa merkado aron namin masudan. Dodoy! Doy! Oo. Te, unsa ka? Daotang balita, Dong. Among gida sa ospital si anak kay nagbati na ni. Pero namatay siya human gihimugso ang inyong anak. Unsa? Mauday na nahitabo ni mo dito sa Manila. O ma, huwag mo hinungdan nga ipaulit lang ko din sa ato kay maglisod ako gatimaning tulon ako ka mga anak. Ay, sige lang. Tabangan ka na mo sa pag-atiman sa imong mga anak. Ha? Nangumusta si Jim man ako ma? Oh, kay dahibaw pa siya nga ni Aka. Asa mo na si Jim mama? Tuwa sila ha. Ako siyang bisitahon ma. Kumusta Jim? Ni daga lang yapon. Ha? Unsay dagagod? Di ba kaslunon mo ka to? Oh, pero wa madayon. Ha? Uy, nga naman. Pila na unta kadlaw ang among paaboton. Kaslo na unta mi, pero
Gipos silang akong pamanhunon. Unsa? Mao na, Doy. Wag yung swerte. Tinuod akong nabalitaan nga namatay ang imong asawa sa ikatulo niyang pagpanganak. O, Jim. Huwag mga hinungdan nga, nibalik ko din sa ato kay... Di mo ko makaya nga, way kauban sa pag-atiman sa mga bata. Kuhaan na lang kong yaya sa imong mga anak, Bi. Sugod di ka. Okay ra, uy. Huwag mo sa ko'y lingaw. Di ka ganana ng yaya eh. Ang gusto na ko asawa. Dodoy. Bitaw. Musulti na ko ni Musti nood, Jim. Karon nga, nakita ka na ako pag-usap. Ibalik pagpatik ang akong kasing-kasing. Dodoy. Gusto na ako nga magbalik ta. Pero, masigwa na kay gugman ako. Kinsa may nag-ingon nga wa ko'y kukman mo. Oh, naigugma pa ka na ko. Wa man gud mawa nga akong kukman mo. Natimingan lang nga may nangasawa na ako. Og nahadlok ko nga di na ka magpakita na ako mo ni sugot na lang ko. Pero way swerte kay namatay man akong pamanhunon. Pero Doy, niapa kita nga akong love ni mo. Love pa sigapot ka, Jim. Makadawat ra ka na ako, bisag. May tulo ko ka mga anak. Uy, pag ayaw ka balaka, ako'y manginahan sa tulo mo ka mga anak. Salamat, Jim. I love you, Doy. Okay ra ba kasi itong pagpuyo, day? Ay okay lagi kaayo, wag ko ikasaway ni mo dong, kay buutan ka, nya pinangga kay ko nimo. Salamat, day. Nya, lakaw na ko, ha. Mangumpran ako para sa atong tindahan. Sige dong. Malipay ko Dudoy sa akong ibalita niya nga mabdus na ko sa among anak. Ay, nanas Dudoy. Doy, naku ibalita ni mo, Doy. Malipay gid ka ini. Doy, abi ni mo. Bangi, kuday ka. Ha? Ay, ginoo ko! Natubos si Dodoy! Tabang mo! Tabang! Tabagi ko ninyo! Ato na ko sa ospital si Dodoy! Tabagi ko! Wala naman yung maglihok. Patay naman eh. Ginoo ko! Yatakit tingali niya tungos kainit. Dodoy! Anong gibiyaan mo ko ni mo? Dili na hinuon ka makakita sa umabot na tong anak. Dodoy! What to say now? I don't know where to start. I don't know how to handle a complicated heart. Dako ang pagtuo sa uban nga tungod sa heat stroke namatay si Tio Dudoy. Sa pagkakaroon, ni-graduate na sa senior high ang ilang anak ni Jima o ni Tio Dudoy. Dini na lang kutob og daghang salamat sa inyong pagtagad nga akong tampo. More power, Ariman.